Good day, Professor Carpintero. I am Regina Sabron, and this is my teaching demonstration in MTV Event. Maayong buntag, mga bata! Kumusta ka mo tanan? Aw maayo. Mag-apo kita aron magsugod sa atong klase. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ginoo, nagpasalamat kami sa imong walay katapusan ng upang klasya. Nagpasalamat kami sa talagsaon ng oportunidad nga makakatong ng mulambos sa kaalam mo kahanas. Ginoo, ako nagampo para sa akong estudyante na hinaot nga imong hatagan sila o kaalam o pasabot. Kadasig kalipay sa tutoon o kasing-kasing nga andam matabang o ginabahan. Palamiti sila sa bisan unsang lautan o giyahi sila sa gusto nga nalan. Hinaot nga matausa kanila mahimo ng puso ng matindaan mas sunod sa inyong kabuton. Kini ang ipangalan pinahagin sa Kristo ng ating Ginoo sa mga sa inyo. At unang i-check ang atong attendance. Kinsa wala karon? Maayo kay naa ang tanan. Mga bata, asa may inyong gibati karon? Mura man nagulya mo. Aw kahibaw na mo. Kanta ko na to ang ulo abaga hawak dapi. Ingani. Sabayin ko mga bata. Ulo abaga hawak dapi tuhutiin. Atong galikon. Ulo abaga hawak dapi tuhutiin. Very good mga bata. Karon mga bata, nakoy mga hulagway diri. Tan-awa o obserbahi unsa kini. Karon, unsa man inyong nakita? Maayo, adunay mga hulagway sa mga nagkalain-laing simbolo nga makita nato sa atong palibot sama sa atong nasyonal na simbol sa Pilipinas. Karon mga bata, ang atong leksyon kay bali sa pagpahayag sa mga ideya pinaagi sa paglaraw o imbitadong spelling. Ang imbitadong spelling kay pagbaybay sa mga pulong nga inyong natumo apan dili pa formal. Kini makatabang sa paglaraw sa inyong mga ideya. Mga bata, ang paggamit sa imitadong spelling o simbolo, importante kaayo. Kay kini, makatabang kanato sa pag-express sa atong mga ideya, bisan pa dili pa nato gusto, mas spell ang mga pulo. Mga bata, tanawa kini, nga tula nga naggamit o imitadong spelling o mga simbolo. Ang paghandura, ugma-unya, sa kaadlawon, ang katahong sa adlaw, musidlak sa dagway. Kinsa ang makasulti, unsay simbolo nga inyong nakita? Very good! Ang kinauna na simbolo, nagpresenta sa adlaw, nga nagpakita o maliwanag o madasigon nga ugma. Ang ikaduhang simbolo, nagulagway sa pagbanag-banag, nga nagpasabot sa sayong kabuntagon o sinugdanan sa bagong adlaw. Ikatunong simbolo, nagpalipon sa katahom o kahinit sa adlaw. O ang kining pangupat na simbolo, nagpakita sa pagsida o pagdanag, nagpresenta sa kahayag o kahayag sa adlaw sa nawon sa usa ka tawo. So mga bata, kini nga mga simbolo makatabang sa pagpakita sa mga konsepto sa atong emosyon sa tula nga mahimo niini nga masayong masabtan o ma-imagine sa mga magbabasa labi na ninyo mga bata. Kini nga mga simbolo nagpakita giunsa ang pag-imbento sa mga spelling. Karon mga bata, naakoy pangutana. Unsa ang kalainan sa paggamit sa imbentong spelling o standard na spelling sa paglaraw sa ideya? Very good! Ang imbentadong spelling naghatag og kagawasan sa pagpadayag sa ideya o nagpalambo sa paggamit
minuto aron buhaton na. Humana mo mga bata. Sige, tan-awon na ako ang inyong gibuhat. Very good mga bata. Naminaw jud mo sa atong klase. Atong pakpakan ng atong kaugalingon. Karon, magkuha mo og papel o ang sere ang inyong buhaton. Tanaw. So ipares ang mga hulagway nga anaa sa pulong A sa mga pulong nga anaa sa pulong B. Isulat ang letra tapat sa numero nga angay para sa matag hulagway. Kasabot mga bata? Humana na ba mo mga bata? Maayo, ipasa na diri sa unahan. Karon, inyong assignment, maglaraw o magamit sa imbentadong spelling sa paghulagway sa inyong idea o butang nga inyong gusto. O dalhunin ninyo inyong assignment sa sunod natong pagkita. Kasabot ba mga bata? Walang na ba'y mga pangutana? Kasabot ba mo sa atong klase karon? Oh, teacher. Very good. Salamat.